Ayan guys, part 2 na ni, please subscribe YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Wilot Tradition. Part 2 na ni guys. Ayan, shout out po, Barangay Mangga, Matanaw, Davao del Sur. Hello po sa mga taga Matanaw, Davao del Sur, Barangay Mangga. Tirahanan na noon. Sino may bayad? 1,000? Naku. 80,000 daw. Oo, apo daan mo. Una na sa private, suma. Ito dire yung mga 2 weeks na ata. Kung may kabalong na. Di pa handam na sa 110,000. Uli ka ba? Para pirhan ba? Sa kung masa andam lang 110,000. Pinadiin naman dun sa ikuan. Ano bitaw rin ayaw bitaw ano wala sa mga ito. Huwag ni ka Ya pa schedule na siya. Ang schedule. Kawa sa masipot sa ayaw sa mga. Kuha ng skota. Mo gali. Pero kaya bayaran, anak siya kaya. Pero ano Sayang oy. kung maayo ba ka? Ano po siya? Ana ayaw eh. Kita mo itong naganaw na sugyang tuhod. Oo, kita ako babae. Itong babae nga naka-green. 110,000 to. Budget ako. Mahagyo to si doktor. Okay lang? Marungot na ni Pangiyuran. Importante na ba kayo? Ikat yung matanaw ba? Ikat oy, naagog ka dito. Dili, bidaog man ang matanaw sa kuhan. Ay, sa Miss Universe, Dili, sa... Philippine. Ito to. Pilipinas. Matanaw dito. Ito matanaw nga kuhan, taga matanaw. Oo. Sa ni daog. Gani sa Philippine. Sa gabi eh. Pilipinas dito. Kanan mga kuhan ba? Mga asa, mga lugar representante. Gani niya, taga proud Matanaw ba ito? Kaya taga Matanaw. Si Alpichi, taga Bukidnon man yata na siya. Ha? Sa Bukidnon o Matanaw din siya. Ang istorya nila, dili daw na matanaw. Nadiha na lang, kaya nadiha na niya kuhan, ano. So, gigamit ang matanaw. Kaya napod sa matanaw. Ah, Matanaw lang yapon. Matanaw dapat siya. Oo. Kaya kahit mo daog naman ko, daghan naman mo angkon. Mauman. Para sila. Tara ko na ito ni Casey Tandingan. Oo. Yangkon man to sa sakwan. Sa Bansalan. Mo. Taga Digos mo na. Taga Diao, Playa. Ah. Ang papa na, nalaman ko na sa Kaya lang, na-sponsor mo ko dato Bansalan. Oo. Ang Digos, wag man mo sponsor. Ano mo, tagaan mo. Mo po. Bakit yung dalua po. Pero ang papa yun na, engineer sa Musiplis Matanaw. Ah, Mm. may Tandingan, no? Oo, kauban. O, pero taga Digos mo sila. Kauban na sila atong nagkahilot ng kuyo ka. Hmm. Engineer. Wala na po niya papa niya. Nawa na. Musiplis. Nawa na. Di pa ka mainom? Inom ko gamay sa sara. Ang Sara. Sigarilyo. Ganun yun, no? Hinahinayan ka nagundang ha kay ang tumoy ana wala doon na. Mo. Maglisod jud ta na sa tumoy. Ha? Dito tas tumoy. Ara na dili pa guming undang pero basta pag mo na mo atake lisod kay na. Sigarilyo inom, ha? Mag-explain ko sa mo karon panginawa ko. Kaya importante kini sa kalawas kan dili lang para sa mo apil pud ko. Mo labi na sa tong viewers kani dire. Mo pa ka masayo mo ni bayba sa uric acid. Balay-balay si uric acid kadi sugar. Ang uric acid Mo na yun. kani sugar ay kalimot ha. Tuwara gyud ni sila ka buok. So, mo na pinakatakto na ito. Madungog na to si sugar o si uric acid. Si uric acid na diri ang sigarilyo inom. Sigarilyo inom pasayan o limango. Diri. Diri sa sugar, si soft drinks, kape, juice. Kung asang daghan di pasulod sa lawas na to, mo na mapiktahat mo. Dugay pa po to.
Ay, di na naubos ko. Ha? Ayun. Huwag man kadawag ang manok sa mangga. Bagod mo yun eh. May voice quality. Sama sila papuntis may voice quality. Hindi lang good. Ato diyan po na mamiss na ta. Mo jud. Pista lang good, bawi na lang sa pista. Yay. Isa ito mo daw. Kaya nga akong dapat dito ka ng motor cross. Motor cross sa 15 Kaya po pang mo. video ba video. Naghan ka ng vlogger yun. Nag-aaral lagi na. Ano, mga Noon eh, vlogger nga hilot nga apil tanan. Na, kay Mix. kuan, dubling kita. Apil may sa mature. Apil ang. Tiket gamay? Sakit yun na. Kung kagong tanin, yung pagka naging alcohol o. Pila na case na inom ano? Na, lugay na ko ni undang ko yun. Ah, may kiniundang na. Pero may okasyon, ginagawa Ah. ko. Oh, Respeto. Espito na na. ingon nga. Parehas unang grabe. Last start. Kung kagong tanin, di ni kung kagong na to, makadugay mo bukat ni. Madugay ang nilatan na to, tag sa nalakadangaw. mao. Madugay pa po to. Ha? Storya lang sa to. Ano oso arthritis mo na makapasangkot sa pag matigulang na takanina. Gusto mo kaog lamang loob. Na, muna ng loob. Likayan. Ako itong dalawang sa mga mag-aari. Kapok mo na mo yun. Mangga. Sa kapok ni, tagamangga gini dati niya among balay na sa kapok. Ano yung mama? Naimalain sa mga boss, gulangon na ni babae ha. Nasa na po yun sa mangga. Itanaw po sa kamatsyo atong pantahan na to. Ano ba? Kasi katok ng tapat. Tulong niya. Medyo tambukon siya. Lalaki, babae? Ako ba? Tira na siya patalikod. Agoy. Higit gamay? Ha? Meron ka? Undang na nagis na rin yun. Dan awa da. Palagi ko. Di ka mo undang. Awa po tayo mahimot mo. Di po tayo. Ay, bro. Sutihan ka lang ka. Naka-record na. Huwag yun ang tumoy na. Ang mga nakipan. Walang pansit. Basta labing. Mao man. O balag saging sa labing. May saging yan. O saging pansit lang. Siguro saging sa mangga. Aw. Hansit daghan. Gumang na. Agad ka ilas ko dire. Na dito na po. Nalitot. Hilot mo sila. Dagan dahan kang pants good. Ano mo sa ang grabe ko sa mga followers. Ay taganong ni mo siya man imo asawa. Karon. Wow! Sikat lagi kayo mo sponsor kay Pedro nga direktor. So katong hilot ako to kainit siya ba? Tugang ka nakailag. Hmm? Tapos kupan mo eh. Pero mga nakailag, mga matanaw po. Iyo ka? Kuyo ka mo yatag. Uy! Papa, ano yung kuman man? Ano na? Paman manghilot. Paman ibagiitan sa Tuwa. tuwak. Away-away na. Pero wala na lang. Sige, naman yun. Sige, ito dre. Sige, tigil mo na ko dre. Naminaw ba? Kuwan. Yeah. Mga tanan. Business. Butis. Sabaw, mangit ka sa sabaw. English po na. Sugar na sugar ha. Kani, di mo rin kasi dati rin ang cancer eh. Kasulay na gino. Kita mong video na ko gabi eh. Last na kong nilot. Live.
Maligo hapon gabi ah. Lagi muragwak eh. Lagi ko so. Yan, naulian na siya. Uli ang part. No man. Hilay, doon na iwan kamot. Sakit gamay? Punta gamay, sakit lang sir. Ay lang yun pangutot eh, plus 100 yun mangutot. Delikado ko, pangutot ka. Ang balay atong kinibayanan ni huwag ko masayop atbang sa gym. Katong gikantahan ba na, no? Oh, Dire. Ana. at bang sa kalsada yun. Atbang sa kalsada. Bing-bing. Babae. Tambok ng babae. Nilagay tambok. Ang gusto mo, tambok ko mo. Puti-on. Tama lang. Nilay. Murag simi puti, ganun yung buhok. Bulang na. Oo, bulang na. Tira ka alis siya. Ha? Tira ka alis siya. Laban mo ni maawayan mo ni hindi ka mangaway. Anong kalaban mo? Yaw sumugon. Ha? Ganahan ba ka ng manting kayo? Wala na. Sumugon niya. Panay. Hanggangan. Ah. Ano di ay? Tagal.